Unya ti tudloan ti karon sa ang paglingkod ha. Dapat iniglingkod nimo. Poise gyud ana, pinahinambi jud ana ha. Unya dayon inig ka lang mulakaw kapadong ni Ma'am Carmi. Ayaw gyud palata taon. Dapat jud kalma lang nga mo atubang ni Ma'am Carmi. Ana lang poise lang gyud gihapon ha. Ati ha. Sus ti man gid na. Oh, Jo. Oh, Sana, kumusta? Ang sama, ready na sa Bill. oh. Vilma? Yes. Yes, Lo. Ikaw na, Vilma? Hala, wala mo kung magkailan niya. Oh, si, oh. Agoy kanindot o pahiyaw ni Vilma. Isang nag-usapan na niya na mga dato o kayo. Of course, Lo. Ang sabi. Libar ko ni mo, Bill. Oh. Pero mati, are you ready or not? Ready na ka? Ready na, sir! Sikan na! Ready na isalang si... Sige na, tala ka! Sige, sige. Move! Sige, good luck! Good luck, Lo. Sige. Thank you! Oh, ang iyong inaktan, ha? Ayun, inaktan mo, ha? Pag tinay, may pahugap. Judy, Oh, wala. ikaw man good ang gihimong sekretarya ni Bart. Ikaw man ang kanunan niyang sultihan siya mga nakaw. Asa maday ko nutusin niya? Bidaman niya mo sa kami. Gipasusi manggod niya si Sir Norbert Lula. Unya kay ibaligya man gyud ang KTV and Music Lounge ni Ma'am Carmi. Mao si Ate Vilma ang gidahan ni Lolo. Kay mo himuong dami isip buyer sa maong KTV. Mo itong formal kaayo ang gisulog ni Vilma. O Lola, ug sa kadako sa lawas ni Ate Vilma, dili na siya madiskitaan nga dami ra siya. So, sigurado na gid ay mo nga kamong duha si Lea ang mumanage sa KTV. O Lola, mao bitaw ko nag-anam-anam na kog lista sa mga stock sa mga palitonon sa KTV. Mga kanang bino, mga wine, o mga uban pa mga ilim nun. Ako ba ya, Judy? Supak ba yun ko anong negosyo, ha? Hindi ba yung maayo ng magbaligyan ng ilingon na magkahubong? Hindi makahatag og kaayuhan sa isig katao nato kanang ilingon magkahubong. Sige lang Lola, kaning among gibuhat ba? Tagam raman ni Ma'am Carmi. Basin sa maabot nga mga adlaw o mapalit man na namo unya mulambo basig ibaligya ra gihapon. Sige lang, ayaw nagkabalaka. Kay akong ingnon si Leia nga supak ka ani among desisyon. Salamat kay nagkasabot ka, Judy. Sige, biyaan taon na ka. Abang tulin ko sa imong trabaho. O sige Lola, kay ikaw man ani, ako man i-encode sa computer. So, dapat sa akong kwarto. Sige, sige. Magkapasabot kay sinultihan ni Ramil. Klaro kaayo. Sa iyang sinultihan, klaro kay andam siya muhatag siyang pasaylo sa buset nga Leia. Hello, Dexter. Ano sa balita? Unsa? Karon na magbiray-ranay? Oh, kadinalian ba? Aha? Wa siya mo hangyo sa gibali mong presyo? Oh, good! Very good! Okay, okay. Okay, Dexter. Dadala lang siya sa opisina. Aha? Oh, ato na namin makita dito. Okay. Oh, sige, Dexter. Okay, bye. Yes. Karoon ako nung magbinay-ranay. Mahalin na kid ang akong KTV and Music Lounge. Ini pagbisibis ang mga tanong lakas. Mag-inani man sa among lo, magbisibis sa among tanong. Kay
Dili lang itrabaho ng laba. Sige lang ha, kay tuduan lang unya ka ha. Kay aron ako na yung mga laba sa atong mga sinina. Pero na, hindi pa lang ka pwede ka doon. Kay gamay pa man kayong mga kamot. Unya, makasuga ko di ay ka. Sige na niya, mami, tuluin na po pang laba. Sumani mo na. Ano na sa kayo? Hoy! Hoy! Natog pa si Pauline o si Ramin. Ikaw na lang akong tugunon. Kung mangita sila nako, ing na makikita ko sa buyer sa among KTV. Ha? Buyer? Ibaligya ni mo ang imong KTV? Nakadungog ka makas akong gisulti. Bungol-bungol pag yung kada. Tingmani ha? Tingalig balimot ka. Tingmani akong gisulti. Muchacha! Mami, mag-uol ka? Mauntay akong gusto na. Nga ako ang mupalit sa KTV and Music Lounge. Ina si Lolo. Nagsaba. Una, nakalimot ko. Yung panak ha. Nagulo na ako si Ninang ni mo, Judy. Sige, palayon lang. Yes. Hello, Yads. May ibalita unta ko nimo. Kining nanam ay buyer ang ibaligya ni Ma'am Carmi nga KTV and Music Lounge. Gusto unta ko katong atong plano ba? Gusto unta ko kita ang mupalit. Hindi ko masulti. May gusto na kong isurpresa nimo. Pero naunahan man ko. Maumusulti na lang ko. Sorpresa. Maunsa man. Lovely. Ang iingon ni Ma'am Carmi nga buyer. Mao si Ate Vilma. Mao ba? Nalipay ka ayo ko yat sa imong gibalita. Yes, guys. Siya ang ginong gani ni Lolo ang maoy magpailang buyer sa KTV. Di ano mo gani, guys? Ipanglista ko na ang mga taliponon sa mga ganun mga stocks. Gawa sa mga alumni, nagawad sa tag-short order na mga pagkaon, mga bumutan, etc. etc. Judy, kita gid ay makapalit. Salamat kaayo ha nga si Lolo. Salamat gid kaayo. Nya. Salamat kaayo sa balita ha. O sige, yes. Makita lang niya ta ha. Ang suklian. Suklian niya kapag usap yung mga utanga. O sige, Yads. Okay, bye. Na? Judy, Na? Si Leia nanawag na ako. Di palang dugay. ano naman? O sa may problema dito? La, igor ako niyang gibalitaan nga may buyer na kuno ang KTV and Music Lounge ni Ma'am Carmi. Pero, la, lipay kay siya nga. Ako siyang gisultian nga si Ate Vilma, mo'y dami ni Lolo. O siya ang nakapalit sa maong KTV. Karon pa ko makakita kung nga nung kinahanglan gid niyong paliton ang maong KTV. Mayo niyong hunahunaan. Ipabutan jud nga si Lea ang tag-iya sa maong bar. Tan-aon tag-un sa ikasulti de Carmen Mercader. Kung mahibaw siya nga si Lea na ang usan sa tag-iya sa mga ito. Labi na yun. Kung palitan na ni Bart si Lea og auto. Palitan ko ng auto, Lola. Maunay usa sa mga plano ni Bart. Makaluluoy nga, Ma'am Carmi.
ko mo lang po si Lolo sa iyang mga plano. Nga pakamango na si Ma'am Carmi sa yuta sama sa od. Kuwang pakanap sa mga atraso nga iyang nahimo sa ako mga apo. Si Lea, iyang gipasangilan ng laki. O si Leo pa gyud iyang gihimong instrumento. Napapreso pa gyud niya si Leo. Mahaya niya iyang gibuhat. Bastulan niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Kalibutan ta kahibungan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahan